Then nagluto lang day ko aning tamping no. Mao din imong paboritong snack sa una sa bukid. Magkailangan ra jud aning saging nga lakatan day then ato day ibutang ato ang tiktik. Kay sa una man gud saging nga tunda namo ibutang ani day pero karon man gud islami kung saging nga lakatan imong gamiton kay lagi tamis ba. Then nag-add lang day ko na og gatas. Nag-add na sa kog tubig nga gamay ana day og 2 ka kutsarita nga sugar. Pero optional ra ang sugar day haday kung ganahan lang mong tamis-tamis jud ba. Kumot-kumuta ra na siya taman mapino ang saging para ma-mix ta ng ingredients nga inyohang gibutang. Then nagpainit na din kog oil then nag-add na po kani og cheese. Kay sa una man gud sa bukid day iswa mi kaila og cheese mo na karon day kay naman mi cheese day mo nang mag-add ko. Pero optional ra sa nang cheese day no kung ganahan mo extra lami ba. Kay kani yung tamping day mo gyud snack na mo sa una sa bukid. Kay ang tiktik man gud sa mais day isdagan kay siya maluto. Pwede ka magbudbud ani. Pwede sa ka magbiko, pwede po ka magtamping. Ug mo sa ni ang lugaw sa bata sa una day sa wala pa nauso ang Cerelac ba tiktik pa sa mais ang lugaw. Mo nang nakainomdom lang ko day ba sa unang panahon nga mga pagkaon mo nang gitry na ko og buhat. Unya abi pa jud ako day og di na mamao kay lagi nalimot ko sa pagluto. Ay gimamao na ako day pero namao man sad noon please lang. Mo nang wa ko katagad sa uban nga maluto day mo nang ako anang gitilawan. Ay sus day grabe kalami. Ambot ka nakakaon og nakatilaw baka mo aning pagkauna. Og mao ra day to no bay oy.